Oh, I welcome you all sa atoang 11th Sunday service in our Church at Home edition. Since naaman ta karon sa quarantine, so online lang usa ta. Although karon sa kalibutan, naaman karon physical or social distancing, but then sa Ginoo wala gyoy spiritual distancing. Oh, so you have made the right decision nga ning click ka sa link, ning kauban ka sa amo karong kabuntagon, because I know God will do something sa imong kinabuhi today. Before we proceed, please do like and subscribe and follow us on our social media accounts sa Happy Church Pagadian, sa Facebook, sa Instagram, and sa YouTube nato nga channel. No, just ring the notification bell aron ma-update ta sa mga latest videos and latest happenings nato sa church. So with that, let's get ready and let the praise party begin. Mayong buntag sa tanan, adto ta sa pagsugod sa atong panimbahon ning taknas kabuntagon. Salamat ta sa Ginoo nga naa taron makasimba ug makadaig diha sa atong buhi nga Dios. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog, kung naaman mo diha sa inyong panimalay, kung asang napita, o daghan kaayong namati karon alang sa atong pagsimba ning taknas kabuntagon, naaman sa gawas sa Pilipinas, ug naaman diring dapita. Akong gihangyo nga manindog ta alang sa pag-ampo. Thank you, Lord. Labing gamhanan ug mahigugmaon ng mga Dios ning taknas kabuntagon. Salamat o Dios nga ikaw kanunay nagauban kanamo. Bisan pa sa among panimbahon karon Ginoo, sa among pagsugod, sa among pagsimba diha kanimo Dios. Lord, ipakanaog ang imong buhi nga presensya o God. Lord, may akong pag-ampo Ginoo nga walay malabyan sa imong gahom ning taknaas kabuntagon. Tabuni mi o Dios imong hamili nga dugo ug may akong pag-ampo Ginoo ang imong mga manulunda magalibot ning maong dapit Ginoo nga walay gahom ang kaaway nga makabalda sa among pagsimba ug pagdaig diha kanimo. Salamat o Dios sa imong panalangin sa matag usa kanamo, panalangin espirituhanon, financial, physical nga panalangin. Ikaw ang Dios nga tuburan sa tanang butang. Lord, samtang magasugod kami sa mga pag-awit, mga pagdaig, Ginoo, nagaampo ako kanimo nga ikaw magapadayon sa pagbubo sa imong panalangin ning taknaas kabuntagon Ginoo. Lukpa kami o Dios sa imong presensya ning taknas kabuntagon. Amo kang gipasalamatan Ginoo bisan pa sa sitwasyon nga sama niini Ginoo, makabungat gyapon mig pagpasalamat diha kanimo. Dalaygon ka o Dios gikan sa among pagsugod karon ug hantod sa among pagtapos Ginoo, ikaw magapadayon sa pagpanalangin. Amo kang gipasalamatan, amo kang gituboy sa kinatasan nga dapit sa among kinabuhi. Tanang pagpasalamat, himayag kadungganan imo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Thank God. It's Sunday again. It's so on. Amen. Amen. You know what? God is so good and He is so faithful. He will never change. That's why I encourage you today na atong desisyonan jud igsoon nga atong simbahon, atong tagaan ug pagdaig ang atong Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Just like the rising of the sun, the setting of the sun, constant ang Ginoo igsoon. Hallelujah. Labaw pa jud siya ana. So come and join us sa inyong matagbalay, ahang makang dapita. Let's worship the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Woo! Yes. Yes. From the rising of the sun to where it sets, I will give you praise. Come on. And in every circumstance, you are good, so I will give you praise. 'Cause I know I've got nothing to fear in your love. Your love is holding me, so I'll give you all of me. Come on, let's worship it. You are so good to me. With everything I am, I'll give you praise. You're better than life to me. With everything I am, I'll give you praise. Oh! Thank you, Lord. You are so good. From the rising of the sun to where it sets, I will give you praise.
praise. Yes, Lord. And in every circumstance, you are good. I will give you praise. Oh, 'cause I know I've got nothing to fear in your love. Your love is holding. Someone give you all of me. I'll give you all of me. Hey, oh, you were so good to me. With everything I am, I'll give you praise. You're better than life to me. With everything I am, I'll give you praise. You are so good to me. With everything I am, I'll give you praise. You're better than life to me. With everything I am, I'll give you praise. Woo! Hallelujah! Thank you, Lord. It's a brand new day. God is so good. If you know He's good, we sing, thank you, Jesus. Let's go. Thank you, Jesus. You are faithful. Thank you, Jesus. Your love is better than mine. Thank you, Jesus. You are faithful. Oh, thank you, Jesus. Come on, let's sing it out louder. Thank you, Jesus. You are faithful. Thank you, Jesus. Your love is better than life. Oh, thank you, Jesus. You are faithful. Oh, thank you, Jesus. Your love is better than life. Thank you, Lord. Hey. Thank you, Lord. You are good. You are faithful. And we say, you were so good to me. Come on, everything I am, I'll give you praise with all your heart. Life to me. With everything I am, I'll give you praise. You are so good to me. With everything I am, gonna give you praise. You're better than life to me. With everything I am, I'll give you praise. Oh, we worship you. We praise you. Come on, give a shout of praise. Yes. I don't need another reason. I just think about my Jesus. I don't need to hype myself up. Oh, I just think about your love, your love, your love. I just think about your love, your love, your love. I just think about your love. Come on, church. And I don't need another reason why I will lift my voice. Come on, shout it out. Shout out your praise. Oh, you are the greatest. Whoa. Shout out your praises. You are the greatest. Whoa. Shout out your praises. You are the greatest. You are the greatest, Lord. In every season. Come on, this is not about a feeling. I'm not waiting for a feeling. Oh, we just praise you, Lord, because we believe it. This is more than just emotion. Oh, it's the power of your love. Your love, your love. The power of your love. Your love, your love. It's the power of your love. I don't need another reason why I will live. Come on, lift up your voice and shout out your praises. You are the greatest. Whoa. Shout out your praises. You are the greatest. Whoa. Shout out your
on, raise up your voice, church. Lift my voice And shout out your praises. You are the greatest. Whoa, whoa. Can we say, you are the greatest? Thank you, Lord. Hey. One more time. We say, you are more than I want. You are more than enough. So I will give you my praise. I will, I will, I will. 'Cause you are more than I want. You are more than enough. I will, I give you my praise. Yeah, I will, I will, I will. Whoa. Oh, we praise your name. Come on, lift up a shout of praise to Jesus. Come on, shout it out. We praise you, Lord. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Yes, Lord, you are more than breath, You are more than life, Lord. Lord, wala may mabuhat kung wala ka, You are the true vine and we are your branches, God. If we separate ourselves in your presence, we are nothing. We have no purpose, Walay lamay ang kinabuhi kung wala ka, O Diyos. That's why we are here this morning, God. Sa mga balay, nagsimba diha kanimo, nag-declare, you're still, promise keeper, miracle maker, Lord, way maker, God. Sige, maiksoon, ipataas yung kamot karon. Kaniyang kanta, this be, maway mo na siyang atong kanta, maiksoon, song of hope, song of faith. As we declare every lyrics, ani maiksoon, matagpulong aning kanta. Make it personal. Oh, we're excited, God. More, as we encounter your presence, padayon, Lord Jesus. Come on, just worship Him. Just raise your hands. Come on. Hallelujah. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. Come on. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, come on, working in this place. In your house, come on. I worship you. I worship you. You are. Come on, declare, come on. Miracle worker, promise. Everybody, sing. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every, yes you are, Lord. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You're mending every heart. You are here, mending every heart. I worship
my country, God. That is who you are. Oh, we acknowledge that, Lord. That is who you are, Lord. That is who you are, God. Oh, not by might nor by power, but by your Spirit. Come on, my soul, just raise your hand and sing this. Even when I don't see it, you. Even when I feel it, you're working. You never stop, you never stop working. Come on, just declare. You never stop. Just tell the Lord, Never Lord, stop we working. declare, Lord. Even when I don't see it, Lord. You're working. Even when I don't feel it, you're working. You are working, Lord. You never stop working. Behind of all these Never things, stop. you are a working God. Come on. Even when I don't see it, you are. Yes, you are. Yes, you are, I Lord. don't feel it, you're working. You never stop. Every corner. Never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. Come on, even when I don't see You never it. stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. Come on, for the last time, just You never sing. stop working. Hey. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. Yes, you You never are. stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That is who you are, My Lord. God, We declare. that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you're the you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 That is who you you're the Rose of Sharon. You're the Lion of Judah, Prince of Peace, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Redeemer, Savior, and my friend, my provider, my healer, the lover of my soul, soon and coming King, Majesty. You're the bread of life, giver of life. You are my everything. You are Lord. My God, that is who you are. That is who you are. Come on, church. Come on, diasi mong balay. Walay dili kaya abton sa kaayuhan, sa kabaguhan, sa presensya sa Ginoo. You know, church, sa presensya sa Ginoo. Dili mo mabutang sa kalugar lamang. Once you call upon the name of the Lord, He will answer you. Those who will knock, abrihan. Ang mangita, makakaplag. Hallelujah. Come on, church. Come on, Usriyayan. Kinsa siya sa imong kinabuhi. Come on, this is your time. Come on, just say it. Just tell Him this morning, you are my healer. You are my comforter, God. You're the lover of my soul. You are my everything. Come on, come on.
Come on, just raise your hands. Come on, Lord. Come on, church. This is worship. It's about Him. Come on. Yes, you are, Lord. More than enough, Lord. You are more than life. Oh, you are more than food, you know. You are more than clothes, Lord. You are more than life, God. I worship you. I was made to worship your name, Lord. I was made to love you. I was made to sing for you, Lord, to dance for you. Come on. Oh, you never fail, Lord. Everlasting God. Oh, you are. Ikaw ang among dalangpanan, Ginoo. Ikaw ang among dalangpanan. Those who will trust in you, Lord, will not be dismayed or be discouraged because you always deliver, Lord. Come on, Lord. Touching every heart, Lord. Matagbalay, Ginoo. Oh, matagbalay, Lord. Napuno sa presensya karong adlaw. Tanang naibalatian. Nga nagsimba kanimo karong kabuntagon maayo, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Oh, tanang naipanginahanglan sa ngalan ni Jesus matagbo. That is who you are, Lord. That is who you are. Hindi ka mapakyas, Ginoo. Hindi mong katauhan. Oh, Lord. Jesus. We worship your name, God. Salamat, Ginoo. Thank you for touching every heart, Lord. Mending every heart, God. Healing every heart, Lord. We worship your name. Salamat kayo, Ginoo, for allowing your presence to touch every household, Ginoo. Salamat kayo, Diyos. This day is a special day, Lord. Actually, every day is a special day because it's your day, Lord. That's why we are here, Ginoo, because this is your day. A day to worship your name, a day to honor you, God. Through our worship, through our finances, through our ears, Lord. Salamat kayo, Ginoo. That is who you are. Salamat kayo, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Mapataas yung kamot sa Ginoo, Mike, so dias yung balay. Come on, just receive His presence this morning. Come on, just receive His presence. Come on, say thank you, Lord. Come on, thank you, Lord. Salamat, Lord, kaya ang imong presensya naabot sa mga tagbalay, Ginoo. Thank you for technology, God. Matagbanimalaay karon, Lord. Malukop sa imong presensya, Ginoo. Malukop sa imong pulong, Ginoo. Hallelujah sa imong panalangin. Hallelujah. Thank you so much, God, for this morning, Lord. Thank you, Lord. Thank you for your presence, God. Yes, Lord. Woo. The best place is in your presence, God. Salamat kayo, Ginoo, as we continue, Lord. Sa imong pulong, katanan, Ginoo. We are excited, God. Thank you, God, for allowing us to give our honor, to give honor diha kanimo, Ginoo, through our time, through our finances, through our worship, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Salamat sa presensya ni Dapita, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Come on, a shout of praise. Amen. Amen. Come on. Shout of praise. Come on, come on, come on, come on, come on. Hallelujah. Woo! Amen.
nasinati gyud nato mga igsoon ang presensya sa Ginoo ug nahimo gyud nato nga nakaon nabati gyud nato ang presensya sa Ginoo. Ug karon mga igsoon, uban sa atong mga kaigsuonan diha sa tagsa-tagsa ninyo ka mga panimalay nga nakig-uban ka nato karon nga higayon arita sa paghatag, arita sa panalapi nga atong itagana diha sa Ginoo nga mahimo gyud nato nga ang Ginoo siya gyud ang kaparte nato, kapartner gyud nato ang Ginoo sa atong panalapi. Mapahiluna gyud ang tanan nato nga mga kinitaan, no? Tuguti ko ninyo mga igsoon, dinhi sa Malakyas 3:10, mahimong mapatukod nato atong paghatag diha sa panalapi diha sa buluhaton sa Ginoo. Nagaingon ang pulong sa Dios, dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayod ang mga panalangin. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Kay ang ato ding paghatag diya sa buluhaton sa Ginoo naghatod diya ni og daghan kay mga panalangin. Amen. Giving is blessings. Sa akong kinabuhi mga igsoon nahimo gyud nga napanalanginan ko sa paghatag sa Ginoo. May testimony in giving sa akong kinabuhi nga taliwala sa crisis nga atong giatubang karon nahimong gimahimutang gyud sa Ginoo ang akong kinabuhi og wala lang gyud ako mabati nga nagiantaw dako kayong crisis ug salamat gyud sa Ginoo sa diha deng matinud-anon ta magbalik sa ato ang ikapulo diha sa Ginoo mahimong ang Ginoo di ay kanang supisyente gyud ang iyang buhaton sa matag kinabuhi nato. No kining gisgutan nga ikapulo mga igsoon mao kani ang ikapulo nga bahin dili kini ato ang mga igsoon kundi iya kini sa Ginoo ibalik nato ang atong ikapulo. Nag-challenge ang Ginoo kanato nagsaad siya nato mga igsoon sa dihang iuli nato ang kinatibuk-an nga ikapulo ablihan niya ang bintana sa langit ug ibubo niya kaninyo sa madagayaon gayon. Ug salamat sa Ginoo ug ang atong paghatag sa atong opiring mao kini portion sa ato ang mga kinitaan nga throughout of love mga igsoon. Og salamat kayo sa mga kasing-kasing nahimo gayong madagayaon paghatag diha sa Ginoo. Amen. Pwede ba mga igsoon makapanindog taw gatong ituboy ang ato ang mga tithes and offering. Hallelujah. Magampo ko mga igsoon. Dalaygon og langit no namong amahan. Lord God, salamat kayo Ginoo. Dawata o Dios, panalangini kini Ginoo. Mga tipik Ginoo sa among makitaan o Dios. Lord, panalangini kini bless kini Ginoo nga mahimo gyud Ginoo nga daghan pang mga kalag Ginoo ma-conquer namo balik diya sa imong gingharian Ginoo. Salamat Lord bisan pa man Ginoo sa mga mag-uuma, bisan pa man sa mga kinitaan, sa mga ingisda, nagtrabaho sa pribado, nagtrabaho sa private Ginoo, sa gobyerno Ginoo, mga tricycle driver, tanan Ginoo nga mga kinitaan Lord. Salamat dining tanan Ginoo. Amo kining ibalik ang tanan Ginoo diya lamang kanimo Dios. Dalaygon kaning takda di kaputagon, tanang pagpasidungog, pagpasalamat imo lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Hello once again. Kinsa may nakabati din na sa presensya sa Ginoo. I know nga matag usa nato din na wala gyud na labyan nga natandog ta napuno ta na encounter nato ang presence sa Ginoo. But we know nga dili gyud kompleto ang panimbahon, dili gyud kompleto atong worship experience nato kung wala gyud ang pulong sa Ginoo. Before na ako introduce ang ato ang speaker for today, no, kinahanglan na akay tapad din ha karon nagunit ka sa imong ballpen, you have your notebooks with you, kay giingon pa nila, a note taker is a history maker.
So i-jot down tanan nato nga mga insights nga atong nadawatan sa pulong sa Ginoo because we can review it after aning nga service. We can post it online aron mahimo pong makapanalangin po ta sa uban, okay? So karon kabuntagon, natay bisita karon nga mahimo nga mo'y magdala karon sa pulong sa Ginoo. Dili naman nun siya most of us dili siya new dili na siya new sa atoa. No, dili na siya matawag pud nga bisita. It's because parte man siya sa pamilya sa Happy Church. But siguro sa uban sa ato, dili kay nato siya makita tungod kay he is a servant of God nga nagpanglihok, no, nag-work dinha sa mga kabukiran. Nag-lead siya sa ato ang mga pastors, sa ato ang 31 daughter churches. Daghan na kay siya na-plant nga mga churches dinha sa kabukiran. And usa siya ka amahan, bana, lolo na pud siya. So karon nga kabuntagon, let us all welcome ang man of God nga magdala sa pulong karon sa Ginoo, Pastor Manuel Sujang. Okay, maayong buntag sa tanan. Niata karon sa katapusang Domingo sa bulan sa Mayo. Diin sa gihapon ang atong probinsya og halos tibuok nasod nga nailalom pa sa gitawag og GCQ. So niata aron maminaw sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios nag-ingon sa 2 Timothy Kapitulo 3, versikulo 16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagtudlo sa kamatuoran og sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhi nga matarong. Aron ang mga alagad sa Dios masangkap sa tanang maayong buhat. Og nag-ingon usab ang pulong sa Dios nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong sa Dios nga magagawas sa iyang baba. Ang Biblia pulong sa Dios, o kay pulong man ni sa Dios angay kinintuhuan. O kung atong lantawon ang Biblia, nag-ingon nga matawag kini siya nga written word of God. Kung igawali na kini, matawag na spoken word of God. Og sa dihang ang maminaw, makadungog niini og mo patalinghog. Og musulod, tugutan nga musulod sa matag kasing-kasing ang pulong sa Dios. Mahimong wisdom, knowledge, and understanding sa mga butang espirituhanon. Ug makahimo sa kinabuhi sa tao nga mahimong mausab gikan sa pagkinabuhi nga way apil ang Dios, pwede na siyang magkinabuhi uban ang Dios. Suning takna sa kabuntagon, sa dili pa kumupadayon, tuguti una sa mga pagampo. Siguro naaka sa imong panimalay, siguro naaka sa imong sala nagalingkod, siguro og asa mang kadapit, moingon ko nimo nintakna sa kabuntagon. Hallelujah. Gipili ka sa Dios. Gamhanan og mahigugmaon namo nga Dios. Salamat kayo nintakna sa kabuntagon. Bisan pa ang imong pulong o Dios nga madunggan sa matag kaigsuunan Ginoo. Madunggan sa matag tao nga makaabot niini. Salamat sa pagtuo nga padayon ka o Dios. Hallelujah, magagasa sa mga katawhan nga wala pa makabaton niini o sa mga katawhan nga nakabatunan niini. Ginoo tagaig kalig-on sa maong pagtuo o Dios. Hallelujah. Dalaygon ka ug imo lamang ang tanang kadungganan kahimayaan. In Jesus' name. Amen o amen. Okay? Diri sa tapulong sa Dios, ang uluhan sa maong mensahe ning takna sa kabuntagon is
nagaingon, the eternal plan of God to His creation. Sa Binisaya, ang malungtaron nga plano sa Dios ngadto sa iyang mga binuhat. Hallelujah. Plano sa Dios. Ato ning makaplagan diya sa libro sa Episo Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 13, og mulokso ta diri sa 21. Akong basahon mga igsoon, kung asa man ka karon buntaga, kung nagalingkod ka padayon paglingkod, kung nagatindog ka mas maayo pod. Hallelujah. Ug mununot ka kung naa kay Biblia, ablihi ang imong Biblia aron mununot ka sa pagbasa niini. Nagaingon ang pulong sa Dios nga gigamit sa Ginoo si Apostol Paul aron kini mabantala sa balaang kasulatan. Nagaingon magapasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Versikulo 4, sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios, diha kang Kristo, aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Tungod sa gugma daan nang gitakda sa Dios, nga himuon kitang iyang mga anak, pinaagi kang Hesukristo. Mao kini ang iyang kagustuhan. Daigon nato ang Dios tungod sa iyang mahimayaong grasya, sa iyang gasa nga gihatag kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Versikulo 7, kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako gayud sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato diha sa tanan niyang kaalam ug kahibalo. Gipadayag sa Dios kanato ang iyang laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Verse 10, tumanon sa Dios ang iyang laraw inigabot sa hustong panahon. Hiusahon niya ang tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Hallelujah. Ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw sa pagbuot sa Dios ug diha kang Kristo gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy pagbuot sa Dios nga kami nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdaig sa iyang himaya. And verse 13, ug mauusab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios, pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios, hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan, daygon ta ang iyang himaya. And sa verse 19, nag-ingon si Apostol Paul, giampo ko usab nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom, nga aniya kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga aniya kanato mao ang iyang gigamit sa pagbanhaw o pagpalingkod kang Kristo sa iyang tuo didto sa langit. Dito naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari
ug sa mga anaa sa gahom, ug sa mga namunuan, ingon man sa mga pangulo. Labaw gayud siya sa tanan, dili lamang niining panahona kung dili sa umaabot usab. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo. Ug alang sa iglesia gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Balikon ako ang patukuranan sa atong mensahe niya sa versikulo 10 nga nag-ingon, tumanon sa Dios ang iyang laraw inigabot sa hustong panahon. Hiusahon niya ang tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo. Igsoon, matud pa sa mga scientist, ang kalibutan kuno nato milungtad na og 6 milyones ka tuig. Kung tinuod ka na, igsoon, kung kini maong plano sa Dios, alang sa iyang kabuhatan, alang sa iyang katawhan, nagsugod ang iyang plano, nga ang plano sa Dios, hiusahon niya ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta. Igsoon, muingon ko ni muning takna sa kabuntagon, ang Dios nga atong gialagaran, ang Dios nga nahapatik, nga nagpaila diha sa balaang kasulatan, duna sayay maanindot nga plano para sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Hallelujah. Naa siya nindot nga plano, diin nagsugod kini, iyang gipadayag, although nag-ingon diri, tinagong laraw, but karon gipadayag na sa Dios, dili na ni tinago, tungod kay iya na ning gi-expose, aron mahibalo ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, nga mao ang plano sa Dios, mga kaigsuonan. Hallelujah. Og nagsugod kini, mga kaigsuonan, 2,000 na kapin katuigan ang milabay. Nag-ingon ang John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Busa iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Kristo Jesus, aron ang mutuog mudawat dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhi nga walay katapusan. Igsoon, nagsugod, human gayud sa iyang gibuhat dito sa cross, nagsugod kini, ug mao'y hinungdan sa dihang nabanhaw siya, mga kaigsuonan, miatubang siya sa iyang mga tinun-an ug miingon siya, ang gahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako. Busa panglakaw kamo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Himua sila nga akong mga tinun-an. Tudloi sila pagtuman sa akong gitudlo kaninyo. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. O hinumdumi, magauban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Igsoon, maoy iyang mandato sa iyang mga tinun-an. Hallelujah. Nga mulakaw sa tanang kanasuran, kay lagi ang iyang programa, igsoon. Gusto niya hiusahon ang tanan niyang binuhat sa langit o sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Ginoong Hesukristo. Ubos sa pagpangulo ni Ginoong Jesus. Igsoon, matuman kani, matuman. Hallelujah. Matuman kay iya maning katuyuan. Pero dunay daghang mga babag, mga igsoon. Dunay mga baghang babag. Sa dihang misulod kog sundalo, mga igsoon, 400 may kabuok. Sa 400 may nagsagol ang mga katawhan na ay Muslim, na Ilocano, na Ilonggo, na Bisaya, na ay tanang halos klase sa mga tao tuwa dito. Ug akong gilantaw, dunay diskriminasyon. Ang mga Ilocano tuwa tanan, nagtapok, ang mga Muslim nagtapok, dunay, nakita nako, dunay discrimination. Hallelujah. Daghang mga babag, apan, usa-usab mo babag niini, mga kaigsuonan, ang mga tribo-tribo,
Nga mayon sila, ako I belong to this tribe, ni ako ani mga tribuha, una apo ko dito, ug mahimong mga bag. Daghan pa kayong babag mga igsoon, pero dalayon ang Dios sa walay katapusan, kay iya maning gisaad mahimong may tabo ni mga kaigsuonan. Hallelujah. Ug mag-isgot tag pila ka punto lang. Pipila ka punto nga atong pag-isgutan ning takna sa kabuntagon. Aron may baluan nato kung unsay steps o lakang nagihimo sa Dios aron matuman kining maong pag gusto niyang mahitabo nga hiusahon ang katawhan, giusahon ang tanang binuhat sa langit o sa yuta. Number one nga punto mga kaigsuonan, atong hisgutan, atong pamalandungan. Number one, nag-ingon diri sa verse 4, sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios. Diha kang Kristo, aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Igsoon, kung asa mga karon nga naminaw sa pulong sa Dios. Dili sulagma nga nakadungog ka, gipili ka sa Dios. Pinili ka sa Dios. Ug ikaw karon nga napili na nga naminaw, igsoon, padayon pagpapili sa Ginoo. Ang buot na ko pasabot, barog nga ligon, taliwala niining malisod nga sitwasyon nga giatubang sa atong nasod ug sa tagsa-tagsa kakatawhan niining kalibutana. Igsoon, barog nga ligon, tungod kay gipili ka sa Dios. Moingon ko nimo, wala tay laing madangpan. Walay laing solusyon. Kining walay solusyon nga problema sa giatubang sa tibuok kalibutan. Usa lamang, nagkinahanglan ta ni Jesus. Hallelujah. Gipili ka sa Dios, gipili ka og naay plano sa imong kinabuhi. Naasay plano sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Aron mahimo kitang balaan, natural ang Dios balaan. Dili mahiusa ang usa ka grupo. Diin ang Dios mo'y modumala nga balaan sa tanan, kung dili mahimong balaan kanang maong gusto niyang hiusahon. Mao nga naa say lakang nga gihimo, kini nga lakang gipili kita niya aron mahimo kitang balaan sa iyang atubangan. Igsoon, hangtod karon ang Dios nagapamili og mga katawhan. Ug abi nimo lahi ang pagpili. Ang pagpili sa Dios nag-ingon siya, ang tanang gitawag apan diutay ra ang gipili. Ngano man, ang mo desisyon nga magpapili mao ikaw mismo personally. Sa dihang makadungog ka sa pulong sa Ginoo, igsoon, gipili ka sa Dios. Pero ang desisyon naagyapon kanimo kung magpapili ka ba. Sama ka nako, kapila ko makadungog sa pulong sa Ginoo. Kapila ko makadungog sa pulong sa Dios. But one time, sa dihang nakadungog ko, nag-escort ko sa mga missionary, may desisyon ko nga mopili ko nga mga lagad sa Ginoo. O wala ko magmahay sa dihang nangalagad ko sa Ginoo. Wala ko magmahay, malipayon ako sa 20 na kapin katuig nga nangalagad ko sa Dios. Karon puno ko sa kalipay mga igsoon. Hallelujah. Kauban sa akong pamilya. Hallelujah. And ikaduha, ikaduha nga punto mga igsoon. Una, gipili ta sa Dios.
aron mahimong balaan, aron ma-incorporate sa iyang plano nga pundokon nga ubos sa pagpangulo ni Ginoong Hesukristo. Ikaduha, sa verse 5. Verse 5 sa Kapitulo 1, versikulos 5, Kapitulo 1 sa libro sa Episo. Daanang gitakda sa Dios nga himuon kitang iyang mga anak, pinaagi kang Hesukristo. Hallelujah. Pagkanindot sa plano sa Dios. Himuon, gihimo kita niyang mga anak. Aron ma-incorporate sa iyang plano nga tigumon nga mga katawhan ubos sa pagpangulo ni Ginoong Hesus. Gihimo kita niyang mga anak, muna nag-ingon, diha sa libro sa Juan Kapitulo 1, versikulo 11 ngadto sa 12. Nag-ingon ang pulong sa Dios. Mianhi siya sa kaugalingon niyang katawhan, apan wala sila modawat kaniya. Hinuon may mituo og bidawat, busa sila gitagaag katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong anak sa Dios sa tawhanon nga paagi, kundili ang Dios mismo nga naghimo kanila nga iyang mga anak. Hallelujah. Para sa yon tigumon ang mga tao, gihimo niyang mga anak. Natural, ato siyang amahan, kita iyang mga anak, o pwede dunay pinasahi nga relasyon ang amahan o ang anak. Mao nga ikaduha niyang lakang, gihimo kita niyang mga anak. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Ang Juan 3:3 nga nag-ingon, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matao pag-usab. Igsoon ngadto sa bersikulo 5, kay ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Kinahanglan mahimo tang matao diha sa espiritu. Ang unang pagkatao, physical, ikaduha, kinahanglan matao ta sa espiritu. Ug kana may tabo sa dihang motuo ta ug mudawat ni Jesus Christ. Gitagaamtag katungod nga mahimong anak sa Dios. Ang pulong nga born again, dili na relihiyon. Usa kana ka proseso nga kinahanglan agian sa tanang tao nga gusto mo atog langit. Proseso nga kinahanglan matao pag-usab. Hallelujah. Og ikatulo nga punto mga igsoon. Versikulo 7. Nag-ingon diri, kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo. Sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios. Hallelujah. Pagkadako sa grasya sa Dios. Igsoon, gilukat na kita, gikan sa yanang sa kasalanan. Kita mismo di ta makabayad sa atong mga sala. Apan mianhi si Christ. Aron gilukat niya 2,000 na kapin katuigan ang milabay. Gilukat kita niya, gilukat ko niya, gilukat kaniya, gikan sa yanang sa kasalanan. Pinaagi sa iyang dugo mo na nag-ingon sa Kolosas Kapitulo 1, versikulo 21. Kaniadto layo kamo sa Dios, ug kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga huna-huna ug buhat. Apan karon gipasig-uli na kamo sa Dios ngadto kaniya, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Makaatubang pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Hallelujah. Gilukat na, gipasaylo na. Kung na may tao nga ngay maglipay, kanang tao nga nahibalo siya nga pinasaylo siya.
o gabi nimo hangtod karon nagapanawag ang Dios kay gusto ni siyang mopasaylo sa tanang tao mga kaigsuonan, kay gusto niya i-appeal sa grupo sa mga tao nga iyang hiusahon aron o kigsoon ubos sa iyang pagpangulo. Episo Kapitulo 2, versikulo 8. Pinaagi sa pagtuo na luwas kita tungod sa grasya sa Dios. Dili kini atong buhat kun dili gasa sa Dios. Aron walay makapasigarbo niini. Igsoon giluwas na ta. Ikaw ug ako gibayran na ni Ginoong Hesus didto sa cross. Hallelujah. Ug sa katapusan, igsoon katapusan, ikaupat nga punto, versikulo 13 sa maugyapon nga kapitulo. Nag-ingon diri, og mauusab kini ang midangat kanato sa pagkadungog nato sa mensahe sa maayong balita nga naghatag kanato kaluwasan, mituo kita kang Kristo. Busa gipatikan kita sa Dios pinaagi sa paghatag kanato sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kita iya na. Igsoon ang tanang mituog midawat ni Jesus Christ nga iyang Ginoog manluluwas. Misulod ang balaang Espiritu sa atong kasing-kasing ug kana mao ang atong patik. Hallelujah. Unsay katuyuan, timaan nga kita iya na sa Dios. We are God's property. Hallelujah. Naanay patik ang mga Kristohanon. Naanay patik ang mga tao nga mituog midawat ni Jesus Christ. Igsoon hinumdumi duna kay patik. Ang atong patik mao ang balaan nga espiritu. Igsoon atimana ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Kay mao kana ang timaan nga ikaw ug ako propiedad na sa Dios. Ug maghisgot tag patik, ang Biblia naghisgot pod og patik. Diha sa libro sa Pinadayag, Kapitulo 13, hallelujah, gihisgutan ang maong patik. Sa ato pa, nag-ingon diri, gusto lang ako basahon ang portion. Aron, mahimong clue sa matag usa. Nag-ingon diri, gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, inila og dili inila, dato og kabos, ulipon og dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot og uagtang. Walay makapamalit og makapamaligya, gawas niadtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. Hallelujah. Sa ato pa, doon na po'y umaabot nga pinatikay. Dunay umaabot nga pinatikay mga igsoon. Apan igsoon nga midawat ni Ginoong Hesus nga iyang Ginoog manluluwas. Hinumdumi naa na kay kaugalingong patik. Kung naa may mamatikay, ayaw intahon pagpapatik nagutro. Kay kanang imong patik, that is eternal. Hallelujah. Hallelujah. Dunay kalainan. Dunay kalainan kining gisgutan sa Kapitulo 13 sa libro sa Pinadayag, versikulo 16. Dunay kalainan sa patik, sa pagpatik sa Dios o sa pagpatik niining mamatikay dinhi. Ang giingon diri, gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao. Inila og dili inila, kabos man o mga dato. Igsoon, pinugsanay. Ang Dios dili mamugos. Mao nga sa dihang makadungog ka sa pulong sa Ginoo,
igsoon timbang-timbanga nga dunay mamatikay nga mamugos apan ang Dios gitagaan ta niya free will. Free will. Freedom to choose. Ingon ana ang Dios. Ang Dios dili diktador. Ang Dios puno sa gugma. Ang Dios nahigugma kanimo. Ug hangtod karon nagaingon si Ginoong Hesus. Umari kamong gikapuyan kay tagaan ko kamog pahulay. Igsoon hangtod karon nagapanawag si Ginoong Hesus. Hallelujah. Gusto lang nako may baluan nimo igsoon kung kinsa gayod si Ginoong Hesus. Diha sa libro sa Pilipos Kapitulo 2. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 5. Nagingon diri, angay ninyong hibaluan, angay ninyong batunan ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo. Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Nataw siya sama sa kasarangang tao. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa cross. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa manluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit, sa ibabaw sa yuta o sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magsangyaw nga sa Jesus Ginoo, nga sa Jesus Hesus Kristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Igsoon, nagaatubang ta karon og usa ka kaaway. Dunay ngalan, dunay apelyido, pero walay nawong. Ug nagproblema ang tibuok kalibutan kung unsaon pagbuntog niini. Ang iyang pangalan, COVID-19. Ang iyang apelyido, pandemic. Hallelujah. Gikalisangan sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Gawas lamang atong tao nga nakaila kang Ginoong Hesus Kristo. Naani ngalan ni maong kontra na ngalan. But muingon ko nimo, dunay ngalan nga labaw sa tanang ngalan, mao ang pangalan ni Jesus Christ. Hallelujah. Si Jesus, ang tanang kanasuran wala makasulbad, nagkamulo pa og research aron masulbad. Pero moingon ko nimo, ang bugtong solusyon nga kahadlukan ni COVID, mao lamang si Ginoong Hesus Kristo. Hallelujah. Si Jesus Christ ang halos tibuok nasod karon gi-require nga ang tanang tao musulob og mas o tabon sa ilong og sa baba. Sa dihang human kog ilis ganina, kuha ko sa mas akong gitabon sa akong baba og sa akong ilong. Nakaingon ko, muna na itong pagwapo, pero tabunan ra di atong namong sa maskara. Pero moingon ko nimo igsoon, bisan pag maghimo tag maskara, nga lunlon puthaw, kung itugot sa Dios, nga kanang tawhana diha ra taman ang iyang kinabuhi, diha ra gyud siya taman. Kay kini si Jesus nga akong gisgutan, si Jesus nga nag-ingon ang pinadayag. Libro sa Pinadayag, Kapitulo 1, versikulo 18. Niingon diri, ako ang buhi
namatay ako. Apan tanawa buhi ako. Ug dili na gayud mamatay. Ilalom sa akong gahom ang kamatayon ug ang Hades. Hallelujah. Igsoon, bisan ang kamatayon, ilalom sa gahom ni Ginoong Hesukristo. Siya ang pinakagamhanan. Siya ang author sa paghimo sa langit o sa yuta. Siya ang nagplastar sa kabituunan. Siya ang nagkupot karon sa tibuok universo. Ug moingon ko nimo, siya ang gikinahanglan sa tibuok kalibutan. Siya ang gikinahanglan sa imong pamilya. Siguro karon pa ka nakadungog. Siguro naimbitar ka. Dili sulagma igsoon nga naimbitar ka. Dili sulagma nga naminaw ka. Tungod kay gipili ka sa Dios. Plano sa Dios nga ikaw usa sa iyang kuhaon nga ibutang sa grupo sa mga tao nga iyang gihiusa. Moingon ko nimo igsoon, hallelujah, sa kalibutan nga atong gipuy-an, dunay tulo ka puwersa. Puwersa sa Dios, puwersa ni Satan, ug puwersa sa tao. Hallelujah. Ang pinakagamhanan ni ini, mao ang puwersa sa Dios. Diya sa libro sa Salmo 91, naghisgot og proteksyon, maayong magbalantay. Pero ang katumanan ana nga kapitulo, mao si Ginoong Hesukristo. Nga giingon nga siya ang maayong magbalantay. Hallelujah. So dalaygon ang Dios sa walay katapusan, mga kaigsuonan. Mauto ang upat ka mga punto nga diin gipadayag sa Dios aron tumanon ang iyang plano nga hiusahon ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta. Una, gipili kita sa Dios. Ikaduha, gihimo kitang iyang mga anak. Ikatulo, gilukat ta gikan sa yanang sa kasalanan. Gibayran ta ni Ginoong Hesus. Ikaupat, gipatikan ta sa Dios. Hallelujah. Ug nigtak na sa kabuntagon. Siguro naa ka igsoon. Karon pa lang nakadungog. O kapila na makadungog. O kapila, siguro na kay problema. Siguro, nag-ingon ka, siguro nag-ingon ka, na ba kay Dios? Igsoon na ay Dios. Na ay Dios, o katuni lamang ang iyang pulong mao ang Biblia. O mailhan mo ang Dios nga naghimo sa langit o sa yuta. Sa matagwali nako sa maong dapit, akong ginahatagan og kahigayunan ang mga katawhan nga makadungog. Nga mopili ba sila nga modawat na Jesus nga ilang Ginoo ug manluluwas? Dili relihiyon akong ipadawat, kundi mao ang persona ni Ginoong Hesukristo. Kay mausay na hitabo nako sa dihang unang tikang nako ngadto sa Ginoo. Nahimong gidawat nako sa Jesus nga akong Ginoo ug manluluwas. Ug karon 20 na kapin katuig kini iyong igsoon nga nangalagad sa Dios. Ug usa ko sa gigamit sa Dios alang sa mga daughter churches nga anaa sa nagkalain-laing dapit sa atong probinsya. Alang sa mga daughter church pastors, salamat sa inyong paglahutay. Salamat sa inyong pag-atiman sa mga karnero sa Diyos. Hallelujah.
Salamat sa inyong padayong pagpagamit nga daghang pang mga tao nga makaila, makasimba, makadawat sa atong Ginoong Hesukristo. Siguro karon pa ka, nunot lamang. Kung gusto nimo dawaton si Jesus nga imong Ginoog manluluwas, piyo nga lang imong mga mata, and then mosunod kanining hamubo nga mga pag-ampo. Amahan namong langit nun, ako miila nga usa ka makasasala. Kay akong napanulundan ang sala ni iba og ni Adan. Pansalamat, Amahan, nga ikaw nagpadala sa imong bugtong anak nga si Kristo Jesus. Salamat sa imong gugma kanako. Salamat, Ginoong Jesus, nga ikaw mibayad sa tanan akong mga kasalanan. Ginoong Jesus, pasaylo ako sa akong mga kalapasan, sa buhat, sa hunahuna, sa pulong, bisan pa sa mga mata. Ginoong Jesus, akong gidawat ang imong pasaylo. O karon akong giabli ang akong kasing-kasing. Akong giimbitar ang imong balaang espiritu. Balaan nga espiritu, sumulod ka sa akong kasing-kasing. Tabangi ko nga makasabot ko sa butang nga espirituhanon. Ilabi na ang Biblia. Sa ngalan ni Jesus, amen o amen. Igsuon kong asa mang kakaron nga midawat ang Ginoong Jesus. Siguro dili ka diri sa pagadian. Siguro naa ka sa lain-laing dapit. Moingon ko nimo, pangita og pundok nga gitudlo ang kamatuoran. Aron mulambo pa ang imong espirituhanong kinabuhi. O pero kung niya ka sa pagadian, doon na kay kahigayunan, basin unya sa sunod bulan, mubalik na ang panagtigong. Imbitato sab ka. Nini nga simbahan sa Happy Church, gipanguluhan ni Pastora Lita Aliman nga komitado nga mutudlo sa kamatuoran ngadto sa tanang katawhan nga nagtinguha niini. Dalaygon ang Dios, gampo ta, gamhanan og mahigugmaon namo nga Dios. Salamat kayo sa imong mga pulong. Salamat kayo sa mga katawhan nga imong gitugutan nga makadungog sa imong mensahe. Salamat kayo kung asa man sa dapit ni ining kalibutan. Ginoo, panalangin ni sila o Diyos. And Lord, wa ko kabalo kung asan dapita karon nahimong biktima aning COVID-19. Salamat sa imong grasya sa pag-ayo nga mag-aabot niya to tanang nagbalatian. Salamat nagahupay ka sa mga kagulanan sa mga katauhan. Daghang sitwasyon, daghang dapit, nagkandaiyang mga problema. Bless them, Father, in the name of Jesus. In Jesus' name, amen o amen. Daghang salamat o maayong buntag sa tanan. Adto ta sa pagtapos atong serbisyo ning Taknas Kabuntagon, may akong pag-ampo nga doon na may mga balatian ang Ginoo mag-aayo. O karon sa akong pagtapos manindog ta mga igsuon ug atong gipasalamatan ang Ginoo bisan pa sa mensahe nga atong nadawat karon ikan sa alagad sa Ginoo. Pasalamat ta tungod kay ang iyang gahom walay katapusan. Salamat sa Ginoo, mag-ampo ta arang sa pagtapos. Gamhanan ug mahimayaon ang mga Dios. Salamat o Dios imong pagpakig-uban kanamo o Dios. Bisan pa Ginoo sa among pagsimba ug pagdaig diha kanimo.
Salamat sa gahom sa balang espiritu nga nagapamuhat ng maong dapit. Salamat Ginoo sa imong mga pulong Ginoo nga among nadawat karon Ginoo. Nga dili mawala, nga dili mahanaw sa among sulod sa among kasing-kasing Ginoo. May akong pag-ampo o Dios, bisan pas mga kaigsuunan nga naa sa panimalay karon. Kung naa may nagbalatian Ginoo, ikaw magahatag kumpleto nga kaayuhan. Lord, kung naa may nagkinahanglan, ikaw magatagbo sa pagkinahanglan. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw makigkauban ka namo. Nag-ingon ka sa imong pulong, ikaw makigkauban ka namo hantod sa katapusan sa kapanahonan. Salamat Ginoo, walay makabalda Ginoo. Sa among pagpasalamat ug pagdaig diha kanimo. Ning taknaas kabuntagon Ginoo. Lord, amo kang gipasalamatan sa tanan namong buluhaton nga ikaw nakikauban ka namo Ginoo. Lord, pamauli man mining taknaa sa kabuntagon, ikaw ang Dios nga makigkauban ka namo. Salamat Ginoo, amo kang gipasalamatan sa tanan nga imong gibuhat ning taknaa sa kabuntagon Ginoo. Amo kang gituboy sa kinatasan nga dapit sa among kinabuhi. Lord, salamat sa tanan Ginoo. Amo kang gituboy Ginoo. Lord, ikaw lamang ang Dios nga angay mo dawat sa pagpasalamat sa among pagpamauli karon Ginoo, ikaw magaproteksyon sa matag usa ka namo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Tanang pagpasalamat Ginoo, diya lamang kanimo pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Balang Espiritu Santo, ang tanan magaingon. Amen. Hallelujah.